Mayong adlaw mga ka-dear friends. Kumusta? Kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lay na sad nga istorya ang atong ipadangat kaninyo nga haom sa atong pagselebrar unya sa adlaw sa mga minatay. Kung unsa may unod ni atong istorya, mutuo ka man o sa dili, iya kini sa tuang magtatampo. And by the way, kung wa pa mo makasubscribe sa tuang YouTube channel, please subscribe and click the notification below para dili mo duawon unya sa mga tao nga inyong nakalimtan. Joke. Bitaw guys, please subscribe and click the notification button below. And of course, sa katong ginamaminaw sa mga karaan na itong mga istorya, pwede ninyo i-check o i-subscribe sa ninyo ang YouTube channel sa Kumparis. Ang katabi kauban ni Ate Gems. So dito maglangay o paminaw na nato ang istorya karong adlaw. Diri lang sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Ang istorya nga itong pagabasahon karong adlaw naguluhan kini og kabilin. Ang istorya nga pinada ni Jara. Dear Papa Joe, mayong adlaw og tawagan lang ko sa pangan nga Jara og dili tinuod na akong pangan. 30 years old nga taga Southern Leyte ang among kagikan. Sa usa sa mga baryo sa Leyte nahimutang ang balay sa kong lola nga maoy among nadak-an namong manag-igsuon. Tulumi ka manag-igsuon. Ako ang ikaduha sa puros lalaki nako nga mga igsuon. Ang among mga ginikanan buwag na di ay Papa Joe ug naa na sila lain-laing pamilya. Pero okay naman hinuon kay padayon man ang ilang pagpada kanamo og kwarta. Wa man pud mi pasagdi sa akong lola Radha nga usa ka dagang guwang. Si Lola Radha igsuon sa akong lola gyud nga mao inahan sa kuang mama. Bali silang duha si Lola Radha o igsuon niyang si Lola Seri, mao ang nagatiman namong tulo nga manag-igsuon. Si Lola Seri nga mao ang inahan sa kong mama, usa siya ka buta. Maong di kayo siya mangunay og atiman namo kay siya manggani ang atimanunon pag-ayo. Kay lagi dili makakita. Mo'y hinungdan nga si Lola Radha ang nanginahan namo bisan pa og dalagang ulay siya. Ug wa makasuway pagpanganak pero murag nanganak na pod. Ug tulo kay 10 years old si kuya diyang gibilin siya ni mama nila. Unya diyang nagkabuwag-buwag na silang papa, gihatod na pod mi si Carl nga akong manghod. 5 years old lang ko ug si Carl kay 4 niadto nga higayuna. Butan kayo si Lola Radha. Very soft-spoken o dili ka mao nga masuko. Bisan nung wala mi inahan o gamahan nga nagmatuto namo, wala mi magkalisod-lisod. Kay gawas nga magpadadanan sila kwarta namo, arang-arang man pod o kahimtang sila si Lola. Kayutaan man sila sa among lugar. Dunay nag-uma sa mga yuta nila. Unya hatagan na sila abot kada mag-ani kini. Walay trabaho ang duha nako ka mga lola. Kwartahan sila. Bata pa ko niya to ug wala pa ko'y idea nganong daghan sila kwarta. Nga unta mga abot raman kini nga ilang madawat sa mga nag-uma sa ilang mga yuta. Sa among baryo, ang balay ni Lola mo'y usa sa pinakadako-dako pero karaan na. Kanagaring uso pa niya itong dekada 80 nga balay nga dos andana pero tabla o kahoy ang bungbong sa ibabaw. Unya konkreto ang silong. Sa akong ninumduman niya itong bata pa ko nga wa pa kay ko'y mga amiga or bisan nga akong mga igsoong lalaki wa po sila mga amigo or mga kadua nga silingan kay
pirmi mami nila awayon. Di mi papilon kung magduwa-duwa sila kay mga anak mi og mangtas o kaliwat og mangtas. Matud pa sa among mga silingan. Mahadlok sila namo kay nga mudang lula o sa kamangtas nga ungo daw. Wa pa ko makasabot silang pasabot ug unsa nang ungo. Basta ilang pirming ipangutana namo man nag-isuon kung nakita na banaw namo ang sigbin ni Lola. Unsay sigbin? Pangutana ko pa di ang gipangutana ko sa inahan ni Gilbert nga akong amigo. O Papa Joe. Na ako'y usa ka amigo nga si Gilbert nga akong classmate sa grade 1. Lahi si Gilbert sa ubang mga bata kay di siya mangbuli namo ug sa ko ang mga igsuon. Munay rason nga di gyud mi musagol og duwa sa mga bata tungod kay sigian mi og ingon nga kaliwat daw mi og mga mangtas. Pero si Gilbert di siya ingon ana nga bully diri namo. Labi na gyud nako kay iya pa manggani kong dad-on sa ilaha para magduwa-duwa mi og balay-balay, unya siya ang tatay ug ako ang nanay. Munay among pirmi duhaan ni Gilbert. Dili kay kausar ako gipangutana sa mama ni Gilbert kung unsa daw na nga mananap ang sigbi ni Lola. Wa man ko kabaw unsa nang sigbi nang tubag ko pa. Sigbin ba kanang gibuhi ba nga abya ni Lola nimo? Matud pa sa mama ni Gilbert. Iring raman ang naana mo nang nami duha ka iring. Tubag ko pa. Ha? Iring? Iring inyong sigbin? Unsay kulor itom? Pangutana na sab niya. Nitando ko kay ito man gyud tinuod ang among mga iring. Oh, kana. Mao na nang iring. Mao na inyong sigbin, pa iring-iring lang na tanawon pero kung takdo lang buwan, unya sa labanan na imong lula, mao sa bagitsura niya na. So kaniadto kong giobserbahan ang lihok ni Lola Radha kay siyempre siya may makakita. Si Lola Seri butaman siya og imposible man pod nga siya ang maglupad-lupad para mangungo nga wa man siya pananaw. Nagdako ko sa syudad Papa Joe mo nga di kay ko makasabot sa mga termino nga gipanggamit sa bukid. Kato pa gani ko kasugat sa word nga sigbin o mangtas. Pero kasabot kog ungo nga maura man ta sila nga ubana sa monster or halimaw o wakwak. So far wa ko'y nakit-an nga kadudahan sa kong lola gawas lang siguro kang Lola Seri nga mamata og tungang gabi unya magpasupaso sa mong sala unya magsakakanaog sa taas nga hagdan namo. Diyo sa kakadlaw nga akong namat-an silang duha, si Lola Seri ug Lola Radha nga naligo o nagligo sa duha namo ka mga iring nga itom. Walay dautan kung liguon nila ang iring. Bisan pa man og unsang orasa. So nibalik ko katug. Pagmata na ko pagkaugma, doon na niluto nga nakadisplay sa lamesa. Kasagaran namang sudan kay karne gyud nga lilahi nga pagkaluto, usahay adobo, usahay humba ug ginaling. Daghin lagi ka giluto ron la, matud ko pa nga to kang Lola Radha. O Jara, ubay-ubay gyud kong nakuha nga priskong karne kay nagpalapa man sa Pikas Baryo nga akong suki. Tubag pa niya. Dito day ka sa Pikas Baryo la, kasayo guday nimo nilakaw. Sa tinuod lang, wa ko makabantay nga nilakaw si Lola Radha. Hinuon, usapod na ko pagkahibaw nga buntag naman mi nga nakamata kami mga manag-igsuon. Unya naapagid mi sa taas ng atuog. Samtang kong mga duha ka lola naa sa silong magtulganan Papa Joe. La, inigumag pamahaw ba mo ato ko silang Gilbert ha? Pananghid ko pa niya. Moadto na pug ka dito sa ilaha niya. Daghan ba mga bata dito sa ilaha? Awayo na pug ka. Mupauli na sad ka nga muhilak. Tubag pa sa akong lola Papa Joe. Tinuod yun ang gisulti sa akong lola nga kumusuroy gani ko sa gawas, mupauli ko nga maghilak. Pareho po sa akong mga igsong lalaki nga muli nga dili may tsura ang naong kay nakakita na de ay og sukmagay. Ay lang saglakaw Jara kay hingutan ko ng imong ulo. Nakita ba yan ako nimo nga sige ka pangawot. Daghan na po siguro kuto na imong matod pa sa akong Lola Radha. Wala ko mulakaw niya itong adlawa kay gihingutan ko sa akong Lola Papa Joe. Di kami naglingkod sa may mga bintana namo sa mong taas samtang naghinguto si Lola. Gibati na ko kaibog sa mga bata nga among mga silingan nag-iyahay lag kinatawanay samtang nagdagandagan og nagduwa.
Bakasyon man gud to niya to og way klase. Mao to higayon nga makaduwa-duwa ang mga bata nga sama nako. Pero kay lagi di man ko welcome sa mga bata nga moapil nila, mo pasamangil na lang si Lola nga hingutan ko niya sa akong buhok para di gyud ko makalakaw ug muuli nga maghilak, Papa John. Pagkaugman niya to, mauna ang akong ika-napo nga birthday. 10th birthday. Ug naghanda unta si Lola pero kami ra gyud ang nangaon kay wa may niana sa mua. Nigawas ko og nilakaw padung sa balay nila ni Gilbert ug ako siyang imbitaron sa akong birthday. Nitando raman pud siya. Muadto ko na siya sa amo. Nagkuyog mi nga naglakaw si Gilbert padung sa mua dihang natagbuan namo ang lay mga bata nga amigo sa ni Gilbert. Asa man mo, Gilbert? Pangutana pa sa usa ka bata. Adto ko sa ilang jara kay birthday man niya karon. Basing kinahanglan ka mo adto. Daghan ko og handa iya Lola siyang birthday. Tubag pa ni Gilbert. Di koy, patakdan ra ko na Lola. Mao nga ikaw, Gilbert. Kung di ka gusto matakdan, sus ayaw yung kaon kung sa ipakaon siyang Lola. Labi na og karni. Kay purma ra na, murag baboy pero tinuod na. Sus taho na ilang giluto. Napaatra si Gilbert nga murag nahadlok sa nadungog sa bata. Tinuod ba, Jara? Unod sa tao ang giluto sa imong Lola? Pangutana pa ni Gilbert diri nako. Ha? Dili oy. Sa pikas baryo man na pinalit ni Lola ang karne namo. Tubag ko pa, nga kahilok ko nasad. Oh, nihilak na pug ka. Sige, mukuyog ko sa inyo ha. Matod pa ni Gilbert. Wa siya mahadlok nga nisud sa mua. Sukat siguro naabot ko sa among lugar, si Gilbert pa ang bata nga ako nakit-an nga nakasud sa among balay. Ngit-ngit lagi diri sa inyo ha, Jara. Pangutana pa ni Gilbert nako nga sige lingi-lingi sud sa among balay. Siguro tungod kay gibati na niya ang kahadlok. Mapunay pirmi na kong nadunggan sa mga silingan nga ngit-ngit ko ng among balay. Siguro tungod kay wa pamanggon may kuryente niadto. Dili pa uso ang electricity sa among lugar. Ang mga arang-arang o kahimtang mugamit og Petromax nga suga. Maupod na gamit nila ni Lola ang Petromax. Dali dong, ato ta sa kusina. Naidagang pagkaon dito nga imong kapilian. Napaatra si Gilbert diyang kalit nga nito nga si Lola Radha o Lola Seri sa mga tubangan para sugaton si Gilbert nga mao'y nag-inusaran akong bisita sa akong birthday. Makita na ko ang kalipay sa akong Lola nga dunay nisud sa mong balay nga akong amigo. Pero si Gilbert mailagyod ang iyahang nga pagduha-duha nga mukaon sa mga nakadisplay nga pagkaon. Sa tan-aw nako kang Gilbert, gusto niya mo balik sa agi pero maikog lang. Wa na siya mahimo kay nakalingkod na siya sa among dining table. Samtang nagatubang sa daghang kayong putahe nga mga pagkaon nga gihanda sa ako ang birthday. Diyan ay plato si Gilbert sa iyang atubangan pero wa dayon kini nikuha og pagkaon. Mao nga kung Lola Radha na ni sandok og humba og dakong hiwa sa adobo sa iyang nga atubangan og gibutang gyud sa plato. Ngadto kang Gilbert. Wa nagpasabot si Gilbert nga mahadlok siyang mukaon sa pagkaon. Mao nga nagtimi-timi siya paghungit. Wala niya kan-a ang mga karne, kanon ray iyang gisigian og hungit. Human sa pila ka minutos ni tindog si Gilbert kay mopauli na kuno siya. Wa man lagi na nimo kan-a imong mga sud-andong. Pangutana pa ni Lola Radha. Busog manggug ko nang salamat kaayo. Dayon lingi ni Gilbert nako og niingon nga, "Happy birthday, Jara." Dayon nilakaw og nigawas sa amo. Mo na katong katapusan namong panakita ni Gilbert tungod kay pagkakadlaw niya to mo nila among namatan namong manag-igsuon nga nisaka si Lola Radha sa taas unya kalit nga natumba. Diha rami sa sala sa among taas magkatulganan. Magtapad raming tulo og higda sa kung duha ka mga igsuon. Dunay usa ka kwarto sa tapat sa sala pero dili man mi pasudlon didto. Mao nga dili ra pud mi manulod. Nakamatami sa akong mga igsuon sa kakusog nga murag nay natumba dito sa kwarto. Ako og akong maguwang ani bangon og didali pagsud sa kwarto ug mao nalay amo nakit-an si Lola Radha nga nagluko sud sa kwarto. "Lola Radha, naunsa man ka?
Ngano kala? Pangutana ko pa. Ngadto niya pero igo ra ning nitudlo sa banig nga ipabukha daw niya kay muhigda siya. Gituman ra pud namo ang iyang sugo ug among gibukhad ang banig ug gibutangan namo og unlan. Dayon among gipahigda. 12 years old pa nga ako maguwang niadto ug ako 10. Pagkaugma kami na sa akong maguwang ang nagluto sa pamahaw kay natug pa man gihapon si Lola Radha. Si Lola Seri pod naara siyang paboritong lingkuranan nga rocking chair, sigig panabako sa iyang linukot nga tabako. Lola Seri, mamalik kong tambal sa tindahan na kay ipainom na ko kang Lola Radha. Gilantan man siguro to siya. Matod ko pa sa akong butang nga lola. Ayaw pa im nagtambal imong lola, maayo ra na siya. Iya ra nang ipahuway, maulian ra na. Tubag pa ni Lola Seri dayong pabulhot na sab sa iyahang gitabako. Gisunod na mo ang gingon ni Lola Seri nga pasagdan lang si Lola Radha. Kay maulian ra ko ni kung makapahuway. Pero nilabay na lang ang usa ka adlaw ug usa ka gabi nagsige ra man gihapon nig higda sa taas. Akong dalan og sabaw si Lola, akong hungitan, mubuka raman pod ang iyahang baba. Sige anak kong tapion ang iyang dughan kung doon na pa ba'y pitik. Pasabot, og nagpitik pa ba ang dughan kay buhi pa. Napamay pinitik ang iyang kasing-kasing. Ug kung istoryahan, mubuka ang iyang mga mata pero igo ra nga mutan-aw nako unya mupiyong nasad. Dadon lang ka na mong hospitala. Sulti pa nako niya pero igo ra nga mulingo-lingo og hinay ang iyang ulo. Mao sa nitubag ni Lola Seri nako nga kung ako siyang ingnon nga dadon sa ospital si Lola Radha. Mao gyud na ayaw buhata Jara ang pagdala sa ospital sa inyong lola. Pasagdila na siya nga makapahuway kay maulian na lagi na siya. Matod pa ni Lola Seri. Ikatulong gabi nga way bangon-bangon si Lola Radha kay kadlaw na diyan nagpanawag siya sa mampangan namong tulo ka man nag-igsuon. Namangon pud ming tulo og nisud sa kwarto nga gihigdaan ni Lola. Nalipay mi nga kami man nag-igsuon nga nakabangon na si Lola. Naglingkod na, samtang nagsandig sa bungbong. Na siya gisulti pero di na mo masabot ang iyang gisulti. Unsa la? Unsa imong gisulti? Ganahan ka mukaon la? Sunod-sunod pa naman pangutanan niya pero sige lang gihapon siya og tabi nga kanang murag nagkayuring na og di masabtan. Unya sige siya sinyas-sinyas sa iyahang kamot. Unsa la? Tawagon na mo si Lola Seri. Pangutana pa namo niya pero nilingo-lingo siya. Niduol mi niya sa akong mga igsuon ug amo siyang gipabalik pagpahigda. Paglingin ako sa iyang tiilan diha pod ang usa ka iring nga itom nga naghigda nga way lihok-lihok. Nikuha kog pagkaon sa silong kay gusto na kong pakanon si Lola og lugaw. Pero di siya mukaon. Dili po siya munganga sa iyahang baba kung akong hungitan. Mao nga akong gihatag na lang sad sa iyang iring nga iya untang pagkaon pero di pud mukaon ang iring. Nagkasakit man pud lagi ning iringan no kay nagluya man pud di man mukaon. Matod ko pa sa akong maguwang nga lalaki. Mao sa kuno na iyang nabantayan nga sukad nga nagsigin lang higda si Lola Radha. Mao sa nang iyang iring. Naalang ni siyang tupad ug di pud mukaon. Di mo inom og tubig. Nakatong nagbalik si Lola Radha og wa na kini magsaba-saba hangtod ni buntag. Nagiyahay naglakaw ang akong duha ka man nag-igsuon. Pero ako, wa ko mulakaw kay akong gibantayan si Lola. Diha lang ko sa gawas sa iyang kwarto ni Lola Radha nagpaabot nga basin makamata siya og tuod man. Paglabay sa pila ka minutos, nakadungog na sab ko og agu sa akong lola nga nakapanawag sa akong atensyon o gidali na ko pag-adto. La, okay na ka? Magkuha kong lugaw kay hungitan ti ka? Matod pa nako dungan sa pagtalikod pero nisyagit na sab siya og paminaw nako iya kong gitawag. Dili man gyapon maklaro ang iyang sinultian. Ako siyang gilingi og didto akong nakita ang mga mata ni Lola nga puros na lang mga puti ang nakita. Natingasag ko kay pagtan-aw na ko siyang iring. Mausad ang mata ni ini nga puros na lang puti ang makita. Nagsigit na si Lola samtang giisa niya ang iyang bukton nga murag na ay itunol diri kanako. Unsa man ala, nakaihatag nako?
Pangutan ako pangadto niya. Niduol ko kaya akong dawaton unta kung unsa man gani ang ihatag niya. Pero wa ko'y nakita sa iyang gikuptan. Ako na siyang gipangutan nga unsa iyang gusto. Pero iya lang gyapon giisa ang iyang kamot o gitudlo padung diri nako. Dawatan na Jara. Nakuratan ko diyang naaday sa likod nako si Lola Seri. Unsay dawaton nako Lola Seri? Pangutana pa nako niya. Ang kamot sa imong Lola Radha na siya gustong ihatag nimo. Pero wa man siya gikuptan la. Ayaw na pagdagan og pangutana. Dawatan na lang na. Basta kupti lang na ang iyang kamot. Pamugos pa ni Lola Seri diri nako. Di paduol nako kang Lola Radha kay para makuptan nako ang iyang kamot. Di na ko makaantos nga magtan-aw nga nagkurug-kurug na ang iyang mga kamot ug bukton diyang nagkaduol na diri sa akong naong. Para dawaton nung tanako nga kalit lang sa niabot ang ako ang kuya ug akong manghod. Nagpanawag si kuya sa kumpangan mo nga nilingi ko niya ug nisinya siya nako nga pagawson ko sa kwarto. Ug ako pong gisunod. Ngano man kuya? Pangutana pa nako niya. Nakuptan na ba nimo ang kamot ni Lola Radha? Mabalakon pa nga pangutana daya nako. Wala pa, ngano man di ay. Bisag kung sa pay mitabo Jara ha. Ayaw gyud na. Kupti ang kamot ni Lola. Kay kung imo nang buhaton, samara nga ni dawat ka sa kabilin. Kabilin? Unsang kabilin nga gipasabot nimo kuya? Pangutana na sabnako niya. Kay naglibog na kay ko. Wa ko makasabot. Si Lola Seri gusto niya nga pakuptan nako ang kamot ni Lola Radha kay maura ko ko'y makahatag og alibyo sa giantos nga sakit. Pero si kuya, di ko niya pakupton sa kamot ni Lola. Iya man gani kong gidid-an nga mopaduol ngadto niya. Gipagawas ko sa akong kuya sa mong balay ug niadto mi sa balay sa lolo ni Gilbert. Ang lolo ni Gilbert ug ang akong Lola Radha suod kuno kayo sa dihang ulitaw pa ug daga. Doon ay gisulti si Lolo Aquilino na mong manag-igsuon. Wa day mo masayod nga mangtas o ungo na si Radha. Ako mismo nakasaksi niya tong gisilabanan siya. Batanon pa mi niya to. 25 anyos lang ko o 24 si Radha. Padong na ko mangharana sa ila kay lagi nakagusto man ko niya. Usa ka gabiin niya to samtang naglakaw ko sa mangit-ngit nga kagabion. Lingin kayo ang dakong buwan niya to. Kay takdul man. Samtang nagbit-bit ko sa akong gitara padong sa balay nilang Radha. Pero wa ko makasabot sa ila. Di ako yung nakitaan nga babae nga nagtuwad. Ug sa una na kong tanaw, abi na kong baboy o mananapra nga nagatang sa dalan. Mga nipadayon na ko. Hangtod nga nagkaduol na ko og didto. Akong naklaro nga babae ang nagtuwad. Kay niyang hagmang kini. Ug akong nakita ang iyang dagway. Nga siya gyud si Radha. Siga kay mata o niya ang buhok ni sakas ibabaw. Nganong musaka man ang iyang buhok si babaw nga nagtuwad man unta siya. Sa akong pananaw, wala na sa mayong unahuna si Radha. Kay iyang tiil nagpanikad nga murag gusto na nga mudasmag diri nako. Dali ko nga gihulbot ang akong sundang kay ako untang tigpason. Pero nahadlo kini og nidagan paingon sa kasagbutan og nawa. Taas pa ang gisaysay ni Lolo Aquilino na mong managigsuon. Ug nipadayon pa siya pagsulti nga sa laing lugar didto mamalbal si Lola Radha. Ug base na sabligan kuni og holy water. Mao nga ni pauli nga nagluya. Hugot ang instructions ni Lolo Aquilino namo nga di gyud dawaton ang bisan unsay itunol ni Lola diri kanamo. Kay ang iyang gustong ihatag nako mao di ay ang kabilin sa iyang pagkaungo. Nga kumudawat ko, matakdan pug ko og mahimo kong ungo. Nahadlok namin tulo kami manag-isuon nga muuli sa mua. Dito mi nagpalabay sa kagabion sa balay ni Lolo Aquilino. Pagkabuntag mao na lay amo nadunggan nga doon na nagpanawag sa among mga pangaan. Ang among mama di ay kauban sa iyang mga igagaw. Nabalitaan nila nga nagkasakit si Lola. Mao nga nanguli sila sa probinsya. Nalipay kayo mi nga nakita sa kong mama nga nag-iyahay mi og panagan paingon sa mong mama pero
Nahibong mi kay naghilak man siya. Patay na ang inyong lola Jara. Matod pa ni mama. Ha? Patay na si Lola Radha? Pangutan ako pa. Pero nitubag si mama nga dili si Lola Radha ang namatay, kundi si Lola Seri, ang inahan niya nga buta. Natingami kay nganong si Lola Seri man ang namatay nga baskog pa man kayto og way sakit. Na-shock yung tulo sa akong mga igsuon kay pag-abot namo sa balay. Naglakaw-lakaw naman si Lola Radha. Naglibog mi nganong abtik naman kaayo siya, nga murag way sakit. Nga unta, pagbiya namo pagkagabi, naglubog pa man siya sa banig. Hangtod ang iyang iring. Abtik na pud kaayo, Papa Joe. Ang iring ni Lola Seri mao'y nikalit nga nawa. Naglibog mi og asa nga di manunta tumugawas kay naar gito sa tiilan permi kung asa naglingkod si Lola Seri. Tungod lagi kay mga bata pa miniadto nawa na sa among unahuna. Human sa lubong sa among Lola Seri, gidala namin ni Mama siyang balay sa syudad. Gibiyaan na mo si Lola Radha nga naginusara na lang sa iyang balay sa bukid. After 2 years, mo nalay amo nabalitaan nga patay na sad si Lola Radha. Pero wa namin nakapauli sa iyang lubong. Sunod na mo nabalitaan nga gipamaligya na sa iyang mga pagumangkon ang tanang kayutaan ni Lola Radha. Usa ra gyud ang wa mahalin, ang balay. Tungod siguro kay hadlok na kayo ni tan-awon. Hadlok naman gani sa una, labaw na nga after 20 years. Yes, Papa Joe, 20 years na ang nakalabay. Sukat pagbiya na mo sa bukid. Dako na kay kausaban. Minyo na ang doon ako managsuon ug tuwa na sa layo na ni Muyo. Ako sab, doon ako'y ka-live-in partner nga si Manuel. 2 years namin nga nag-live-in o si Manuel, pero wa pa mi magpakasal. Wa sa mi nagkaanak. Maayo ra sab kay unsaon lang kaha o nagkaanak pa mi. Madamay-damay ang mga bata tungod sa toxic sa among pagpuyo. On and off manggod among relasyon ni Manuel kay sige mig-away tungod kay siloso kayo si Manuel. Isog kayo og masuko kung makita nga na ako'y kaistoryang lalaki. Bisan og ako rang kliyente sa akong trabaho. Kada nami mag-away nga ako siyang gilayasan pero iya kong apason. Kibaw na siya tanang lugar nga akong adtuon kada layas nako sa mua. Pero lahi nitong usa ka adlaw nga grabe ang among away og nilayas na sabko. Kibaw na ko nga mapasan ra gyud ko niya kay kibaw naman siya sa tanang lugar nga akong adtuan every time nga mo iskapo ko. Pero doon ay usa ka lugar nga wa pa siya magkaibaw. O siguro, nakaibaw mo, asa. Yes, kana, mao ang balay ni Lola Radha sa bukid. Nibiyahe ko niya to sakay sa bus paingon sa probinsya ni Lola. Wala mapugni nga nakatuo ang akong mga luha sa pangitabo sa akong kinabuhi. Nitong bata pa ko nagtuo ko nga ang pinakahadlok sa tanan kay mao ang mga ungo, wakwak, abat, uguban pa nga dili ingon nato. Pero dihang dako nako og na-experience na nako ang tinuod nga horror sa kinabuhi, diha pa nako napamatud-i nga ang realidad mao'y pinakahadlok sa tanan. Realidad sa pagpakabuhi o realidad sa pakiga-relasyon sa tao nga way laing gihatag nako, gawas ang labad sa o sakit sa dughan. Pila ka tuig ko nga wa kabalik sa bukid tungod kay busy na kay ko sa kong kinabuhi. Busy na kay ko sa pagpangita og kwarta nga haskang lisura man di ay pangitaon aning kwarta, Papa Joe. Duha ka rason ang ako nahununaan nganong sa lugar sa akong lola ko moadto. Una, mao ang pag-eskapo sa akong live-in partner. Ikaduha, mao ang pagplano kung unsa nga makwartahan nako ang balay sa akong lola nga giabandon na sud sa pila ka tuig. Matod pa nila nga kung wa ko nimo palit lagi kay nabaniog naman nga haunted house. Ngit-ngit na diyang nakaabot ko sa probinsya sa akong lola pero may na lang kay nakita ko habal-habal sa eskina nga mo'y nihatod nako sa balay.
pagkamingaw sa lugar. Mga alas 6 to alas 7 naman siguro to, pero ang mga tao hipos naman kaayo. Wa ko ma-expect nga halos walay kausaban na lugar sukad sa katapusan akong pagbisita, pila ka tuig na ang nakalabay. Diyan ako tungod sa balay sa akong lola nga nisamot kamingaw kay pila ka tuig nga way nagpuyo. Unya wa pay kuryente. Na-surprise gani ko nga nagpabilin gihapon nga nagbarog ang mong balay bisan og pila na ka bagyo ang nilabay. Ligo ang pagkahimo sa mong balay kay antik ang mga gama niini. Sama sa tugas nga kahoy ang mga haligi ug bongbong. Kung kaniya to bata-bata pa ko mahadlok ko nga musud sa karaang balay ni lola pero dili na karon. Nahurot na nako ang kahadlok sa mga ungo-ungo tungod rapod sa mga trauma nga ako nagian labi na sa kahimtang sa among relasyon sa ako ang live-in partner. Usa man gud kaminyo ang akong live-in partner unya gibuwagan niya ang iyang asawa. Gibiyaan niya ang iyang pamilya kay ako ang iyang gipili. Abi na ko og happy ending nami diyang ang asawa na mismo sa akong live-in partner ang ni-give up ug maoy ni buwag sa iyahang bana. Abi na ko free na ang among relasyon. Ang wa na ko damha nga nasugamak naman hinuong ko sa kagubot, sa pagpuyo, tungod sa kasiloso sa akong live-in partner. Walay simana nga di mi mag-away, unya magpasakitay pag yun. Walay simana nga di ko maghilak, Papa Joe. Kung mabaligya ko ning balaya sa akong lola, pwede na kumubiya sa akong ka-live-in o magpakalayo. Matod ko pa sa akong unahuna. Gipasigan ako ang flashlight sa akong cellphone ug akong nakit-an nga nagkatagpa nga mga butang ug basura sud sa balay. Nisaka ko sa taas sa pamasin nga napay pwede katulgan. Pero pagsaka nako sa taas, sama ra pod og sitwasyon sa silong. Pero gabi na kaayo og way hotel or lodging house nga akong kastayhan. Naay mga resort pero tuwa sa lungsod og layo na kaayo. Nagunaw na ako kung si angay na kong buhaton ug sa kalit lang ni Santom sa kong nahuna nga moadto sa ilang balay ni Gilbert. Katong bata na kong amigo sa una. Muhangyo lang ko nga mupalabay bisan og usa ka gabi lang sa ilaha. Mubayad ko kung gikinahanglan. So wa pa ko munaog ni sulti kog kusog nga tabi ninyo lola. Kung nakadungog mo na ako, sorry nga gibalda ta mo ha. Pero la, mananghid lang ko yung daan ha. Lula Seri, Lula Rada ha. Nga ipaguba na lang din ako ng balaya para mabaligyan akong yuta nga gitukuran ng balaya. Matod ko pa. Human, yun na ko sulti atong punga. Kalit nga dunay ni bundak sa may kwarto dapit ni Lola. Unya na abli ang usa ka bintana. Tayo ni sira na pud. Unya ang pikas bintana na sab ang naabli og nisira. Wala rin ako gimain kay hangin-hangin naman po niya itong higayuna. Unya di po di posible nga matagak ang mga kahoy-kahoy kay karaan na baya ang maong mga dapat. Nilakang kong kausa para moadto na sad sa may hagdan pero dunay natumba nako nga murag humok. Pag flashlight ko pa, usa ka iring nga itom nga murag wa nay kinabuhi. Well, dili man po di posible nga dunagi mo sa ka nga hayop dito. Para nako niya to, it was just random dead animals. Nga nisaka sa old house o dito na po ni puyo o namatay. Pag naog na ko sa hagdan, laing mananap na sabang ako nakitaan nga ni dagan. Sigurado yung kong buhi amaw nga hayop kay nisaghid pamanggani sa akong batiis. Unsa katong hayop pa. Gibati na kong kahadlok niya tumong paspas ko nga ninaog sa hagdan. O sa pagdinali-dali nako na slide ko og nahug sa ubos. Diha nako sa tiilan sa hagdanan og nag-aguroy nako sa kasakit og gusto ko nga mudagan sa gawas pero di nako makabarog. Bisan og saon og lihok ang ako mga tiil, dili na malihok. Unya kalit nga nakadungog og tingog sa katiguang. Bukhang imong mga mata, Jara. Matod pa sa tiguang nga pamilyar kay nako ang tingog. Murag tingog sa akong lola. Nisamot ang kahadlok kay patay na ang akong lola. Pero nga nung nagpakita pa, naadi ay mo balik nga patay?
Wa ako musud og tungod sa kahadlok o tungod sa kasakit sa akong nga gibati sa akong lawas sa pagkahug na ko sa hagdanan mao nga nawad-an ko og panimuot. Sunod akong pagbatngon sa akong buot, dihan ako sa gawa sa balay o gialirungan ako sa mga tao. Si Jara manao ang apos mga tiguang. Nagunsam na siya diri. Matod pa sa mga tao nga nag-alirong nako. Usa ka lalaki ang akong nanduman nga pamilyar kayo sa akong memory o niduol nako nga, Jara, okay lang ka? Ladon ka na mo hospital? Matod pa ni Gilbert diri nako. Gidalagi ko ni Gilbert o gikarga ko niya siyang multicab o gidala sa hospital sa lungsod. Samtang nagsakay ko siyang multicab o niya siya nag-drive, iya kong gisultian o giunsan nila pagkabantay nako nga na ako sa sud sa balay sa akong lola nga wa nay panimuot. Nakabantay di ay. Ang pinakaduol na mong silingan nga doon ako ni kumusyon nga nitabo sa miyaging gabi. Doon ko sila'y nabati nga naglagubusod sa balay pero wa sila niadto kay mahadlok. Gipaabot niya nga musidlang ang adlaw. Nisamot ang iyang kakuryoso kay wa gyud kuno muhunong og usig ang mga iro. Halos na ng mga iro sa mga silingan nagkatubang kuno sa pultahan sa balay ni Lola o gasigig uwang. Sukad pa pagkagabi hangtod ni buntag na lang. Maong sila nila mga silingan na mo ang nagkuyog og adto sa balay aron lilion og unsay giusig sa iro ug mao na ilang kakurat nga ila kong nakit-an sud sa panimalay nga wa nay panimuot. Nagunsam di ka sa balay sa imong lula nganong nibalik man ka nga pila namang katuig ang nakalabay? Pangutana pa ni Gilbert nako. Ako siyang gisultian sa duha ka rason nganong nibalik ko. Ang una mao ang pagpalayo sa akong abusive nga live-in partner. O ang ikaduha kay plano na akong ibaligya ang balay o kung way mo palit akong ipaguba aron mahalin ang yuta nga gitukuran niini. Well, di siguro musugot ang imong mga lula nga ipaguba nimo ng balaya, Jara. Ay nalang nagilabti oy kay basin madaot pa ka. Matod pa ni Gilbert nako. Nabot nami sa lungsod o gi-check up ko sa doktor o ni-undergo pa ko og series of test like x-ray o niya under observation pod kuno ang akong ulo kung doon na ba'y problema. May na lang kay Warren Town. Walay blood clot sa akong uho. Gawas sa akong mga bukol-bukol og bunog maura gid na, Papa Joe. Unsa may plano nimo, Jara? Muli ka sa inyo, mubalik kasi mong live-in? Partner? Pangutana pa ni Gilbert nako. Ambot lagi, wa pa ko kay baoy. Wa man sagud ko'y kapadulngan. Adto ra man gyud ko niya. Tubag ko pa. Nitubag po si Gilbert nga di ko mutuan ng wa na kay kapaingnan oy. Wala ba mo nagdungan og dako? Able ka? Nakay trabaho? Nakay mga kamot? Nakay tiil? Pwede na kay mo siyang biyaan o gusto jud ka kay wa man mo nakasal. Dito na ko na-realize ang akong self-worth. Gipangutanan na ako ang kagalingon nga nung nagpakabuang ko sa kalalaki nga wa nihatag na ako og kalinaw. Bisan pa sa pag-ingon ana kabati ang treatment sa akong ka-live-in, angay paghihapon nga manangin ko niya og tarong og di ko dapat magdagandagan aron mo iskapo niya. Sa akong gibuhat, ako rang gipasamutan ang mamong sitwasyon. Gitawagan din nako ang akong ka-live-in og niyatong orasa akong giputol sa dayon ang among relasyon. At last, I'm free. Matod ko pa kang Gilbert. Pasabot ba ana nga pwede na kang panguyaban? Pangutana pa ni Gilbert nako. Papa Joe, wala ko basuli ang pagbalik nako sa lugar sa akong lola. Bisan og hapit pa ko namatay sa pagkahug nako sa hagdanan. Ug bisan pa og hapit ko at takihas kahadlok sa kalag sa akong lola. Tungod sa akong pagbalik, akong nahimamat, pagbalik ang akong nahimong bana karon. Yes, nagpakasal mi si Gilbert ug sa pagkakaron naa nami sa Cebu nagpuyo kay nakapalit naman siya og balay sa Cebu. Magkatuan gyapon mi sa probinsya sa akong lola kay lagi mukuyog man ko sa akong bana kung mobisita siya sa iya mga ginikanan. Naagihapon ang karaang balay sa akong lola. Nagbarog ug kadaabot namo akong tan-awon ang balay nga mura og nagpangamay diri kanako. Murag di gyud ko mobalik og sud dito, Papa Joe. Bahala na og ang gibinla ni Lola sa maong balay. Papa Joe, daghang kayong salamat sa imong pagbasa sa akong kaagi. Usaray akong masulti ninyo nga doon na mga butang nga di gyud mo angay hilabtan.
Mutuo gyud kog kalag, mutuo sa kog ungo, mutuo po kog daotang espiritu. Kay nakasulat man gyud na sa Biblia ang parte sa mga bad spirits nga pasaway nga gilabay sa Ginoo gikan sa langit paingon sa kalibutan. Mao kana siguro nga nagsusuroy ug naglatagaw ug usahay naguban-uban sa hangin sa palibot ug sa kinaiyahan. Di nato sila makit-an, pinaagi sa atong duha ka mga mata. Pero na mga espesyal nga mga tao nga gigasahan nga maabli ang ilang third eye ug maoy rason nga makakita sila sa mga nilalang nga dili ingon niadto ug dili ingon niato. Thank you so much Papa Joe sa pagbasa og Happy Halloween. Kini imo magtatampo, Jara. Daghang salamat Jara sa imong manindot na tampo. Ug sa itong mga kaigsunan, disclaimer lang, iya kini sa itong magtatampo. Mutuo ka man o dili. Pero matod pa nila nga tuo na lang para madali.